Manigo Padurut and the Crown Production live at Roda Play. Fifth battle of the night, Lil AJ versus Kijo. Tagaan mo mas pakpak. Dila ko ngayon sa ako to. Laila. Yo, kay Joe, nakasalamat dahil sa Productions ug sa tanang higala sa Cinematic. Shoutout ko di ay Mactan Bros, Terspilyon di Mactan, Kaisko Mactan, sa Bro Maximals, Mactan Boys, Alinis Otulay, Chemical Boys, Jim Robert Tarjao, Charlotte Malino, Tropa, Daniel Bulon, Pilosopo XDX, Tol Paking, Dodo o Gail. Go sa ako wala. Laila. KJ. Shoutout ko KJ. KOD. Sabot mo dyan na. Sabot na sila. Ipili lang mo na si Kijo. So, Minata, judges. Lil AJ versus Kijo. Round 1. Kijo. Salamat din sa naabit. Tagang naabit karon. Pagkasamok kami ninyo ha. Okay ra, minang magtarong. Okay ra? Alagi mo okay? Unsa man eh? Lil AJ? Wala. Kasangga man niya ni. Pero andami magpiyaksitay para ninyo. Inaana man sila para magbatil nila. Tipsidi og sinyo. Motog sorhenyo. Doy. Pero kanya ang mga pangalan murag taas tarapod kaayo ikumpara sa among pagkatao. Kaya. Ay basta para sa kultura, ang dami nga mo batil bisan pa sa among amigo. Sa ngalan sa Sprout Productions, ni Boss Ralph o ni Boss Vic ining tanan, among nigidalit para ninyo. Game! Game! Lil AJ, klaro kaayo, inig mundako ka, rapper ka. Pero taas pagka og baktasunon nga kalsada. Usa nimo na matuman, mga yakudaan og pasensya, kay karon gabi una ako kay magpakataas maong pasensya kung ma-down ka. Ug kamo ang saksi nga ma-down ni. Sama ra ka sa kanina, kabulingon ako rin bahala sa labunon o. Git na ba akong diskarte? Sama ra ka sa kanina, kabulingon, human akong kusuk-kusuhon, aron ka mo humot sunod na ana kay mag-down ni. Pagkahumot sa word, pre. Okay ba? Ba mo anong ipahumot ko ni? Kay inighuman man ko nga battle. Baho pakas baho sa kinabahoan nga tae. Tungod kita astra kaayo ka og pangandoy. Nya sa imong sitwasyon karon, dapat na ka nga makontento. Kay kuwangan ang pagpaningkamot nimo, hoy tonto mo kaayo ka nga tao, ang makabot di mo yung pangandoy, imong kinahanglan pagkinto. Kung dili gihapon nimo abot aw suwayog paglukso. Kay kung murag ilang isgutan, aw dahil man ka, kay bawo man ko ana. Nga andam kang lupatay basta ang kontra magpatara. Mao sa mga naging nga underdog diri sila ni G, ayaw mo si pataka. Mao ni small but terrible, pwedeng ikontra sa tao, pwede pong isang ka sa kaka. Kita sa kaya kakaswayo. May pagini siya mo latay sa lambok. Pero dakura taod kalahian kay kini akong tira mala solar beam. Nagiat bang na ko nimo sa mutira daog ice cream. Hoy ay sig binata. Mao nang bisan pag magpagwapo ka, di ka duulo ng babae. Kay bisan og wakay sakit sa ulo, makaingon sila. Do na kay gamay. Pero dili ka lugi ana ha. Kini nga match up kay patas. Dili lang jud malibog na nato ako ang mas taas. O pareho ta nang inanglan og tubig. Kay pareha tang giuhaw. Pero akong gidala karon ininit, di ka makatilaw karon og bugnaw.
Malumos ka karon sa akong dala nga mga linyang lirikal maong nga nga dihadto nga ba ni akong mga letra nagbukal o init ba? O medyo hangin ra. Kamura ba og electric fan? Ang tinuod man mga pagbunit diha aron di ka mapalit kay mo pa ni ang number 1. Ito ka bukal ra di akong dala. Kay ba ko magseryoso? Kung ako kang irokon sigurado piti-pitin ay mo ang kuto-kuto. Og last kay round naman nimo. Ayaw ko pagtayo og tapsing nga nang insakto nga gama. Kung pwede ka nang dili ka masayo panimuha nga mahimo na kay kini mga barat kung pagsagpa sa imong naong nimo lama. Wala ni usik, wala ni sipyat, di ba ni Fermin kining tama. Tama. Tama na daw ingon sila. Yo. Salamat Boss Ralph sa pag-abli sa dakong puntahan. Nakalusot. Murag wala na tarong og lock ang bintana, scout game. Bulong sama ni. Bulong sama ni. Unsa man klase sa demonyo. Ang ni hong-hong kanimo. Ngano man imong giakbang. Naabot na taon kog laing liga. Wa man lang nimo gitan-aw. Pugit pati ako standing sa sprout giakbang ko ninyo pang try out. May pag mo walk out. Di tayo na lang unta kag back out. O di ka gusto man knock out. Kay taman ra ka shout out. O taman ra ka shout out. Kay wak imong delivery. Kung ang judge mo'y sealer, maglisod og agree. Ikaw man unta na KJ sa pangan pero wak ang tira. Feeling King James ang puta. LBJ, mas nindot pa magani mo deliver nimo ang LBC. Feeling King James na sa liga. Pwes, ako ang veterano na sa liga. Di mahutdan og highlights murag Kevin Johnson pag dekada 90. Ingana mo reference. Nice sense. Di kay mo reference kag lechon manok niya. Imurang gilabay. Ikaw may sa test lechon niya ilang baligya kay baboy. Busral, patakarag promote. Dila ako imong kontra karong gabi una. Pati na sponsor. Unta nag-reference na lang kag pang-champion. Milo, pwede pa. Yung imong punchline kay Nido ni Saito. Okay ra. Kay KJ, kung sabay nakita nila nimo nga estilo. Maayo ka mo flow niya, di masabdan. Maayo pa man mo flow ni mo itong tiguang magbit sa uno. Katong mananabdan. Ana siya, KJ, sumalangit ka na. Ako na pinakadako ni mga karma. Ayaw ka balaka kay mauna pa ang kamatay kaysa sa imong papa. Sige flow. G, stig ka. Magliso na gani ginawa taga duwa magsige pag flow. Kinsa kasi damsa. Ana si Bulong kuso pa daw ka mangayo sa unaw. Hangin sa dampa. Damsa sa dampa. Kay KJ, ultimo imong punchline maglisod pag abot. Og ako imong punchline, akong kamot mo imong pasok. Taas kayo mo set up, di pa masabtan. Og ako imong set up, sigurado nga masakpan. Nya, tawag nila nimo diri kay MC. MC, kay bao ba kami sa lalaki ka nindot kay kapanganlan og imili. Kay wak na ganing written, di ba kay bao magsimili. Ikaw ang balik sample sa mga baguhan nga walay kayang ipakita nga ability. Time. Way kayang ipakita nga ability. Okay, maribat na tayo. Round to game! Hoy, kay bao ba ka? Tanang tao nga naadiri karon, mga taas na sila og pangandoy. O kay bao ba mo nga kini sila AG? Ang mo taas mao iyang pangandoy. Huy, gustuhon man nimong mo taas, uwahin na. Lisod na binato nimong bukog bisan baog mag-growe pa kay tan-awar gud na imong kamubo. Grabe na ang pagsukol. Maunang ang imong pagtubo. Mura na nagnikubol kung walang taon, ika sa layo. Maaanti kag putol, ikaw ang klase sa tae nga kung tawagon kay tubol. Nakagustuhan niyang mutubo. Nisulod siya dili sa sprout. Kay ganahan na lang siya mahimong plan. Kay dili naman gud niya magwanta sa iyang mga kaila pero na lang maaan nga
Siya si Baby Giant. Ano mangutana ko ninyo, boss? Unsa man ni inyong gihatag murag maglisod pa man ni og high five. Wa kon chance din makadaog 50-50 ya ha? 25. May pa man diay ang sugar cane kaysa nimo. Tubo. Uy. Pero din topic ta. Ano na lang? So dito. Ano na lang, nari yung challenge. Akong last nga kulong, ipatagaan ako ninyo. Insay makakuha, atagan ako premyo, game. Minawa. Ingana yung mga siya. Nagsugod ang katawhan ni Adan ug Eva nga kubo. Nagkadaghan ang populasyon nagkatubo. Lumalabay ra atong kinabuhi murag tubig nga gikabo. Ikaw mamatay na lang ka diri sa kalibutan magpabilin kang cute. Way nakatakan. Pero joke ra. Pero lain ba yato ba? Di ba ni battle man ka sa TRB? Wow! Dito ka napakitag, kagara! Mura ka dito og shooting, kay dito ka nagpagawas sa kabala! Shooting, nagpagawas, bala, bang! Kay baw ka? Mura jud ka og sakit. Kay dito sa liga, ikaw ang kanser. Feeling hard, feeling dako, feeling jublias niya kay bouncer. Hadlok pa kaayo makadaog syagit mura. Jud siya og monster. Pag hinlaan nilang ujin, sila ang nasa poster. Ha? Kung sa kay paminawan, asa nga magsigig kag syagit unya. Mura kag tala. Mura kag nanuroy og tinda pero dili para ibaligya. Da. Mira. Mura lang nanuri og tinda pero dili para ibaligya. Da. Pamaymay pa unya. Putot ra ba? Putot ka nagsigig pamaymay kay bawon sa tawa ka mga bay. O na sila EJ. Gamaymay. Dako gisis buwa ko. Klaro man ang dimple. Ay taysa. Bangag agi ra man di ay tungod sa pimple. Pero kasi mahibuong mo nga akong suwat, puro na lang ni sungog. Nga naman ito makadaog, panakit walay makita, awat. Puro ra ni bunog. Kaya karoon na ang saktong panahon para akong talento kaya ipakita. Aminadong bitayan akong agi sa mga niaging mga duwa. Gilabang ang akong pangandoy nga na gihambing na problema, karoon nga nakalingkawas, maunid ako imong problema. Mauna nga, pasensya na ikay na timingan bay, kay sa sinuwatay di ka makapantay, dili ka nako, makasabay, maunang bay. Bye. Yo. Taas kay ka grounds do. 2 minutes ra. Kupal. Sa sobra ka taas sa imong rounds, mura nag-oval. Oval. Gets? Wala. Muna. Kaya pag elementary mo, makakasuway og athlete. Bitter. Kaya sa inyong iskilahan sa una, permintera ka. Cleaners. You round to game? Oh. KJ. Rapper nga na maintenance nga gluta tayo. Huwag mo kay Bao, kay edad na silang bulong. Real shit. Kaya kung saan na yung gitanong diri sa Sprout. Nga nung ni Kalitra ka gusbow. Ay ako ging nagibunyagan ka ni Ralph niya. Walay nakita nga dahon. Di ba ka pwede diri sa Sprout? PK mo produkto. Bisag agriculture, maglison og agri. Banga ka trabante. Way makita nga tubo kay permente na alkansi. O ni sipul ko galit nga na'y kusog. Sprout out loud. Total sanay na mga mukhaon sa imong linya. Pwede ka sa lunch out loud. O sa pagatpatay ni sounding kanahan. Sa iyang pagsaw mo nakatunga kay na France nga nag-atang. Imong kaugalingong dugo sa kadagatan mo nilutaw, ikaw manuntay taga-dagat niya, anad na si ilaw, kasugipildi ra kag ulan sili ra in town. Nakadaog na sa Sprout Avenue and Hound. Makapildi lang ang kontra kung what niya,
Gidi malas! Feeling sickness duwa porque tiyan na kontra. Kikir lang sa alas. Ako mga nakaatbang mga high minds. Na yung mga sense of humor. Ikaw, imo na kontratong una hubog. Alkansi. Ikaduha, maumao ni Natsuki. Asa Nats? Maungayaw pag-asta nga gahi ka. Pasinyag, mga bali ba? Sa kahait sa lapis nga, gigamit kay, di na ako kinahanglan ng bala para mapatumba lang tika. Time. Bisan pa magamit kag balaw, di ko di mo mapatumba. Naka bulletproof ni. Way rhymes ah. Kay bawo ka? Hinay kay ka og tingog. Pwede imong kusgon. Aron ka nang imuhang mga linya, madumog na mo og tarong. Kay nga numang kada ispit ni mo muram kag muotong. Naligo na kasing utong naon sa day ka kalibangon. Dili ka na ako pasayloon kay dinhi. Dili na pwede. Kay bawo ka aron lang masuwatan ka. Gitanaw na ako imong FB. Believe ka ayo ko sa profile pic nimo nga selfie. Liman ka na dulit ka ayon kamera pero ang puha full body. Inaana ka kaduwende. Kay siya si Lil EJ. Mapadibag niron ang piste. Isira kang tumbahon di ka nako makapildi. Dili ka makachamba bisa kung saon ni mong diskarte mao kada pangani mong Lil EJ lisi na nag-Lil Easy. Kay Lil Easy, di ba sa battle ninyo ni Tox? Imo siyang giingnanog pang nantorna ra ka. Gago. Ha? Yapildi nito. Mauna. Kay kung makasinggit, grabe ka proud. Ang hinuon po si Tox pang nantorna, ikaw pang elimination round. Kay bisag kung saray istorya, pataka lang yung tagaw-taw, bisag walay mga puntoy ang tirang mga tapaw. Winapulaan na kong paminaw ng imong mga hinanggaw, panahon na ron siguro nga makakuntag kauwaw. Kay sunod-sunod ra ka ni tragic, perminti kang gagakos. Bisag dili ka halos mubuwag-tuwang na lang mo igakos bisag asa ko yung salaad. Hala, sige lahos, pero nga nung dili man kaniya kaubanon sa 2x2. Ibaw ka ha? Tungod kay wak ka mo suwat. Bati, padud kang style. Bastos man nga paminawon, pero mas nindot pa kaysa nimo paminawon ang sugilanon nga what's the style? Unya, square padud kag naong. Mubo padud og barog. Kung ako ang lantawon, mura kag karakter sa Roblox. Nga sa anime nga One Piece, makita ko din ninyo. Katong ninja nga tagawa, nuhaog ni mo ninjutsu, mao ning giluwas sa mga mink. Katong gitaguan dito sa Zo, mao dili ko ni mo mailad anang disguise ni mo, hoy Raizo. Piyok, Raizo. Ug ang ako nagtambag nimo, undang na og battle rap nya paulit, injo. Ug sa wala na kaila, ako di ay si Kijo. Anad ni mo sugal. Binalini siya sa joke, bot-bot-sabot. Di ani bugal-bugal. Kaya na akong tira kulusgaan. Kaya mga kontraway na hot. Pero isip respeto, tagad og lamano o sagol nga pinungot. Kaya kung tuyo bilingaw, di ko ganahan og bubot. Ipakita lang na ako ninyo kung sa unang panos pag kinamot. Kung na sa mga ganahan, masulog diri sa liga. Hala, sige na yun, paningkamot. Bahala na si Batman, bisag maputlan pagkamot, kaya dinitanan pwede niyong istorya. Pero di ang mapumot, kung ganahan mo, dili mo sulod, ang daman na inyong kaugalingon, mapadigo ka dunot. Ay. Panos to, kinamot. Buang kawatan, may lyrics man daw ni Mot. Buang, kanta. Yo! Sa tinuod lang, nagrupo may aning KJ. Tinuod-unon ta ko ni kaso, murag apiki. Isa-usa na to ka manubela nga gikuptan, kitang tanan, pwedeng ibangga. So kani si Bus Bulo, Bus Ral, pwede sa natong isang ka, Sprout Game. Yo! KJ! Ah!
Yo! Yo, pwede sa na to isang ka. Yo, KJ! Bata pag now! Naku pag chance! Magbayot nga pa trans! Nga niyang now sa anak ni Charis Pimbengko! O pugso ng pakayat kay Kim Domingo! O real talk! Wala gipasod sa Centrimatic si Kijo! Kay wala daw ni mo gipaang kasi imong motor si Asjo! Wala ka na luoy! Padung pataon to duty. Kay baw kaon sa iyang gisulti. Kay baw kaon sa iyang giampo samtang nagdagan imong motor. Unta mautdan og city. Ana sila kan zero waning KJ kay home court advantage. Prove it. Prove it. Kay umagbase sila sa sinuwat og kay umagbase sila sa sinuwat og experience sa kuha. Proven. Home court advantage. Pasi mga internal hemorrhage. Kay di ta kasabot. Lami unta ka tukon, pasalamat lang ka. Di ko kaabot. Mang KJ, tarungaw duwa. Uy tonto, og mapildi ka karon ni makikuyog nimo si Tragic sa tuon-to. Kay bata-bata kuno ni gulong. Mao pambato niya sa stage. Pero taga-sampa ni kay bata-bata kuno ni bulong. Mambabato niya sa stage, pero taga-sampa ni makitaan ng improvement murag minimum wage. Yaana siya, yaana pa siya sa duwa nila ni Sabas nga. Wato na yun sa ilang sa mangga, magpangit-ngit ka, manigarilyo. Pero may na lang dyan, maanong agda sa mga nahagi. Grabe ka, creepy. Kaya magunsa na pwede manunta ka, magbayag sa tungod sa puste. Magunsa na ikato, mamuste. Papalit ako, be. Palit ka. Sweet kita kayo sa kamera. Adik ni malamang. Iyana ginawa sa iya kaagi. Ipasumangil niya sa uban. Kay KJ, di pa kahait, pagkabait, mga paghilom na lang. Sa kainit sa kong gamit, mga paig malamang. Wakay aging ipakita, maong di kakalabang. Timan AJ, ako ang dakong harang, maong balik na lang. Time. Round check. 6 battle of the night. AJ versus Kinjo. Tagaan naman sa kapakpak. Judges. Karting nuts of blocks. Round 1 gaatay. Ijo. Round 2 Lil Little oh. Ya sa round 3 ako lang ibase ako. Delivery. Round 3 legit. Boto na ako legit. Karting mo. So, bitaw no, balik ko na o judge no, akong iboto sa LLAG all 3 rounds pero para na ko tablag ito sila sa kabuang. So, boto ako all 3 rounds LLAG. Nuts from Sadista. Sa run 1 akong gihatag ni LLAG. Kaya medyo nabaguhan ko siya yung estilo. Pinsay nga nyo sa? Sa round 2 kay awag ako gihatag ni Kwan. Gihatag ako na ako ni LLAG sa round 2. Sa round 3 kay gibase lang ako sa kanang sa limpyo nga performance. So ari ko ni Kwan kung usa. So props gapon ni Kijo. Props gapon ni Kijo nya. Ari ko LLAG. Judges decision. Score 1. Nasa Sarayas. LLAG.